Andres, mo ni ang history sa iyang kinabuhi. Usa siya sa 12 ka apostoles. Natao day siya sa Bethsaida, Galilee, to a Jewish family. Brother of Peter. Nagsuon day siya ni San Pedro. Andrew was the brother of Simon Peter. Ang ila diayng profession, mananagat. So ang highlight ni Kristo dire, tudluan ko kamo sa pagpanagat o tao. Dito sa Valencia, doon nami pagpanagat og tao dito every month. Every month, karong December 7, mag-ulang may ato November 23, dito mis Adlawan, tibok baryo, mag-ihaw kog duha ka baboy. Duha ka baboy. Ihaw niya kaon. Niya sports and evangelization ang tawag na mo ana. Unya sa kay do na misa alas 2 magmisa ko. Magmisa manayaw mi kay hilig man mog disco. Ang amo di disco, Diyos ko. Wala na mga charismatic community mo tabang namo. Nya human ana evangelization. Ang highlight nako is the Eucharistic miracles. Ang panahimong unod ni Kristo. Human konsekrahi sa pari. Panahitabo sa Lanciano, Italy, 8th century. Sa Buenos Aires, 1996. Sa Sokolka, Poland, 2008. Nga ang ostiyas, nga nahulog, nahimong buhi nga nugo. Ug unod. Unod na buhi nga nagkadugo. Uy. Grabe no? Ug hangtod karon wa ma-decompose. Unang kining atong climax karon, unang simba mo kada Domingo. Dili si Father Lucas inyong gianha. Dili po si Monsignor Racho ang inyong gianha. Rucha day. Rambol ni kanunay. Rucha ang inyong gianhe. Di po si Father Darwin, kundili ang buhi nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Unang dunay masakiton dinhi kaya pa ninyo simba kada adlaw. The best medicine, the best food is Jesus. Napakpakan si Kristo be. Kamong mga nanay, kamong mga tatay, di ba? Inyong mga apo pinangga kay ninyo. Inyong gaan og multivitamins. Tinoo dili. Inyong gaan og masustansya nga prutas. Tinoo dili. Wala na katunga ka ng inyong vitamins sa lawas ni Kristo. Wa pa'y bayad. Libre pa. Mingon ba dis Father Lucas, sakristan. Bantayin ang wa mo palit og ticket sakristan. Nga naman, Pader. Di na ito pagkaluwaton sa lawas ni Kristo. Yung sa ba itong ihatag na, Pader? Bukog ni Kristo. Aron mabukog ng mga tihik nga dagko. Nga nangatawa karon. So, mingon bang pare na? Dili. Mo palit ka ticket. Mo palit, mo hog ka sa sibot. Ang atong madawat, bililhon nga lawas o dugo ni Kristo. Kanang 8th century nga milagro ni Kristo sa Eucharistia, sa Lanciano, sa 1996 sa milagro sa Buenos Aires, sa 2008 sa Sokolka, Poland, Eucharistic miracle, hangtod karon kanang unod. Paan nga mong unod? Until now, why decomposition? Wa madugta. Grabe no? Sakto gayud si Kristo nga niingon sa San Juan 6:27, paghago ka mo, dili sa pagkaon nga madunot. Di man ta kasimba tungod kay nanginabuhi. Simba taron pre. Manginabuhi sa ko. Giuna nato ang panginabuhi. Gikalimtan nato ang pan sa kinabuhi. Unsay nahitabo? Gipangkabuhi. Tanaway mo tapad gikabuhi na wa. Di sa kumusimba ron, Father, kay doon ako'y
paliton nga butang. Giuna nato ang mga butang. Gitalikda nato kanunay ang tag-iyas butang. Unsay nahimot tabo? Napuno, wala ka mahimutang. Ngano man, napuno na ka sa mga utang. Maumutang mga linding ron, prosperous kayo. Tinoo dili. Kaya ang mga tao illiterate sa pag-handle silang kwarta. One day, millionaire. Murag, kuhaan dyan ang kamot nga. Wala, nakadaog kong luto, 10,000. Nang alawa, hurot ang 10,000. One day, millionaire. Nakaroon mga kaigsunan, muna among buhaton dito, Eucharistic miracle ako highlight. Humayan na mo og evangelize, mga onami. Muna mag-ihaw mig baboy, do ka baboy, muna nagbuhi kog baboy dito. Kay kada buwan man may masuroy sa mga baryo. Kay ningon man Ginoo panagat ka mog tao. Yalisod man kay mamasulta niya way paon. Suway ko nakalabay ra big foreigner dito, namasol ba? Padung man mo dire. Namasol. Unsa may tabo ni masul ka niya way paon. Makakuha ka. Bisag ibis di ka kakuha. Tinoo dili. Manang naipaon. Kaya managat man tagtao. Una nga, mga sponsor na, mga subscribers nato sa punto per punto. Unya, human sa kaon, first quarter, duwa dayon. Ang first quarter, nanay versus nanay. Wide ribulay. Pwede ni mo idagan ang bula. Why raningay? Why out anay? Wapoy siya tay. Nanay, kinalingawan. No, kita mo sa kong live? Kinalingawan. No? Yan sa second quarter, yan, kay malingaw ba ng mga laki? No. Una, sud ako for evangelization. No, intermission ko niya. Sa second quarter, mga tatay. Tatay versus tatay. Nanay rules. Kamo na mga tatay. Pero ari ko muduwa sa mga tatay. Ano? Dagko magtiyan. Dali ra hangaton. Yan sa third quarter, mga dalaga. No. Wala, sports and evangelization na siya. Fourth quarter, mga ulitaw. Napa may fifth quarter, mga pisot. Ito mga bata ninyo ba, mga gagmay pa, mga pisot. Yan kung inyong bana, pisot pa, maka-appeal siya sa fifth. Pwede siya ma-appeal. Kaya mo na yung qualification. Pisot. So, wala ang sports and evangelization, nagatog tao. Pero, atong pamalandungan karon ang kinabuhi ni Saint Andrew nga apostoles. Usad siya ka mananagan. Unya, disipulo siya ni Saint John the Baptist. Mas una pa siya nga nahimong disipulo ni Saint John before becoming a disciple of Jesus. Unya, iyang missionary work dito siya sa Greece and Asia Minor o Minor. So siya mo'y nagdahan sa Christianity dito sa Greece. O niya, ang usa sa mga na-influence niya, kini mga Patriarchate of Constantinople. Mga patriarka, di ba ka na mga dagkog bungot, Orthodox. Matrace na ang origin ana ngadto ni Saint Andrew. Ang namatyan niya is he was crucified in Greece, Patras, Greece. Andrew was martyred during the reign of Emperor Claudius in the year 41 to 54 AD, circa. Ang iyang cross, X. Kita mo cross nga, X. Ka, Saint Andrew na X. Nagdupa siya, pikas niya, nagbilangkad siya. No? According to legend, Andrew requested to be crucified on a cross different from Jesus. Mga isog yung mga apostoles, no? Dalawan mo tani. Di ba? Nanaga naman eh.
during the crucifixion of Jesus. Perting dagan, perting deny ni Pedro, perting deny the rest of the apostles, excluding Saint John. Si Saint John raman ang wa mo deny ni Kristo. So ang iyang fiesta karon, November 30. Pero sa Western Christianity, sa ato na, sa mga Orthodox, December 13. Sa Eastern Christianity. So ang iyang patron saint siya sa Scotland, Greece, Russia, Ukraine, and Romania. Symbolism is the X-shaped cross is associated with Saint Andrew. So isog na kayo sila, no? Wala nga, kita sad, I hope ma-inspire ta din at mahadlok ni ining atong angay buhaton kay inspired ta sa mga martir. Nya, nagtuubalik ka nga ang atong kamatayon para diri, di man? Ang atong kinabuhi para diri. Mga matay tang tanan. Amen? Kinsa may pinakataas og edad nato diri? Hands up ko na ba? Sa edad 80. Naay 80? 80. Pataas. Pila na edad ni mo na? Ikaw la? Uy, 90. Sus, bonus na ni ba? Ang average day sa tao, 70 ra. Pila yung average sa tao? 70. Kining duha na lapas na ni. Supposedly, patay na unta ni sila. No? Ay, simbako ka, Father. Simbako ka, Father. Ikaunti mo nang pariya ka. Di ba? Ang average ba? Lapas na ni sila. Nga naman, lig-on ni sila slula. Nabintagod. Kaabot pa dis Father Darwin, ana. Dili, oy. Lisod kayo na abton. Una nga, lig-on ning duha, 90, oh. No, tambong pa dyan. Itong pakpakan ning duha, be. Nya kung ang imong edad, ron, sa 69 na ba 69 dire? Na? O da? Na dyan eh. Kuwang na lang kag-usan eh. Si tinta may average. No, kung di ni mo lapas, kuwang na lang musa katuig, no? Yung mulapas pa ni, manubra pa. Mubo na dyan ito kinabuhi, no? Unaunaan ninyo, ako ramong paamgo, nga mubo na ito kinabuhi. Yang anong sira man kag, pangining kakay, pagpagwapo sa imong balay, human sa 20 katuig, 30 katuig, malimtan naman ka. Uy, Father Darwin, limtan na po, nikamatay na mga 50 katuig, wala. Limtan na. Tinoo dili. Kananindot timong balay ron, lahi na ang puyo, anak. Kananindot timong sakyanan ron, lahi na po yung sakay, anak. Tinoo dili. Kay anytime takuhaon sa Ginoo. May pari dito sa luon, nagwali siya. Abtik pa kayo nagpaso. Pagwali niya, patay! Cardiac arrest. Grabe, no? Na nagwali ra ba ko ron? No, Father Lucas, ikaw lang tiwas, ha? No. Oh, matay ko karon. Ma'am, takibaw ka nung sa tamatay. Tinoo dili. Nagduwa kog tinis itong usang adlaw, nakulaps ko. Namatay ko 5 segundo. Uy. Nalipong man ko. Nabuhi pa man po. No. Napadyo yung mission. No. Anytime ta mga matay. Amen? Ito mo? Dahil nangumpisal ako. Nangumpisal siya. Marti Santo. Na siya ko. Kay abtik kayo. 40 anyos. Abtik kayo. Ay sakit. Namatay siya sa Merkulis Santo. Alauna sa kadlawon. Kumpisal siya na ko alas 10:30. Namatay siya alauna. Itong ipo na. Alas 10:30. Alas 11:30. Alas 12:30. Alauna. So, 2 ka oras lang ito nga. Yanitapad pa dyan ito na ako. Father, bendisyon niya ako, Father, kaya ako nakasa. Ingon pa na ako nga, Father, nauman na kagumpisal? So, nauman na. Musa ka na ako sa taas. So, makumpisal unta ko. Anong unta man? So, nakainom ko, Father. So, ay kahadlok, ayaw kauwaw na ko. Utro po kong nakainom. Dali, lingkod. Lingkod siya. Abdi kayo. Siya, Father, bye-bye. Yan, amatay siya alaunas kadlawon. Grabe, no? Nagkatapusan na naman tapad to ba? Natanawan niyong tapad. Ay na.
Panugon na, panugon. Na, Brad, sis, basi katapusan na natong tapa. Kanang moingog simba ko, maura ba na yung mauna? Ato na gunan dawaton, nga mga matay ta. Ano, madlok mo ka? Di ba? Mga matay ta. Buting nun, ang pinaka-importante kung magsigit agis ko itong kamatayon, ang pinaka-importante, nato ng buhaton. Di ba? Mag-rosaryo na ka. Kaya itong mga sakit na hapit na matay, kusog yung mampu. Kusog yung tawag ni Father Lucas. Tawag Father Lucas, tawag ka. Tinga naman. Pero maayo paglawas, asa kong tawag pare, asa makitag simbahan. Tinoo, dili. Oh, tanawa, ipon na to ha. Alas 11:30, alas 12:30. Lao na. Duha na lang ka oras. Ang nabilin. Ug tunga. Yan na yung tapad. Pila na lang ka-oras. May simbak ko ka pa diri. Ikaw tayo maunang pariya ka. Magdungan to. Kapoy, wala mag-inusara po. No? Una nga, I hope, ato nang madawat ba? Na masakit na to. Manugon na. Ay, simbak ko. Dawaton mo na to. Tay, dawaton na to ang mga matay ta. Nantong karon wa pa ka move on. Po na katuig wa pa ka move on sa iyang asawa. Ganun gibiyaan mo ako. Gimahay ang Ginoo. Hantod karon gimahay ang Ginoo. Dawatar na gud nga mga matay tang tanan. Apilin nagwali patay po ni. Tigbak po ni. Kay di ta para dire. Tinoo dili. Tanawan nimong tapad kamatyon na na. Iampo. Ako bitaw, akong ipangayos Ginoo no. Usa jud. Lord, before ko nimo kwaon, Lord. Gay kog sakit ba? Before ko mamatay. Kamo nangayo mo? Kung naamon mo sakit, pasalamat Lord. Apit na ko ba? Nga naman ang sakit di ay is a blessing in disguise. Kung imo nang dawaton imong sakit sa katigulangon, sakit sa balatian, kung imo nang dawaton, di na ka moagi, don't waste your suffering. Di na ka moagi purgatorio. Lord, salamat kay Lord. Maglisod na jud kog lakaw ba? Kini mo kung saan ako katuhod, Lord, sakit kaayo. Lord, dugang iba na papikas, Lord. Ining kamatay nimo, murag kwitis yun. Ang imong kag, si San Pedro, ganana San Pedro, kanina pa ka namatay. Dimisahan pa kang Padre Lucas, kanina. Nga nung nabot na makadirastapan, dako. Nyor, akong gidawat, ako mga problema, Nyor. Akong, wat na ko usiki, akong cross, Nyor. Problema ko sa akong bana, Nyor, ako dyan siyang gigugma ba? Sa palahubog ikong bana, Nyor, di na ako kasabaan ba? Hindi uli ninyo karon, ayaw ninyo kasabihin yung bana. Yung palahubog niyong bana. Yan na, usapin yung bana. Tubag! Yan, abas-apas pag ayon. Oh no! Hindi ka mo... Muli na! Das! Yan na, usapin yung bana. Kung sa'y bato ninyo ron, kaya naka-appeal naman mo recollection. Mausap na mo. Nga din na may maapas pa rin. Muapas gapon. Pero maligo ka daan. Nga magpahumot ka. Onya, isuot nimo ang pinaka-sexy nimo nga sinina. Nga samtang ni apas kaniya, nagtutu pa imong buhok. Anak na ka, darling. Naligo na ko. Sus, ang bana nga inom o bahalina. Pre. So, ano sa mga? Una kong uli. Pre. Sa pag-upag na pag na makuha yun ang atong bahal. Sa pre, muli na ko pre. Ano man? Mauna ni. Nasuwayan na ninyo? Nasuwayan ba na ninyo? Suwaye. Inig uli, hubog na.
Ayaw. Ayaw. Ini uli niya hubog na. Kuha din kag kuan. Imong initon tong tubig, nya dayon imong paimnon siya coffee. Mingon ka, unsa man lang ga, coffee, milk, salabat. Ningon hubog all of the above. Unya magsuka man na. Ana. Sa una kay tilain na imong suka. Ibudmod ko na imong naong ron ang suka ni mo. Mirise. Ayon na. No? Mingon ka nga, uy, nagduay. Sweet na kayo. Masuko na imong bana. Dili na. Adto na nimo sangyawan na nimo. Di na nimo yaw-yawan. Sangyawan. Okay. Saan na mo pagsangyaw, Father? Ni kakadlaw na kay bugnaw na mo kayo. Naulian na po siya. Darling, kining ang atong silingan, darling. Saan sa ito silingan? Bago lang namatay. Saan nang namatay man? No? Kay nihubag iyang atay. Ano nihubag po iyang atay? Kusog man mo laog tanduay. Sa maong ba? Saan? Tanawa kong paadal ni sa mutraba ka hamis ni. Yag mauna kag kamatay. Ya, mo sugot ka. Nga lahi na mo tanday. Ingang bana, bitaw no? Una nga, ang inyong mga bana, yung asawa, di na, kinanglag tamay. Ang ikananglan niya, may. Dili tamay. Dili po yaw-yaw. Kung dili, sangyaw. Mga asawa, nabay mga asawa nga yaw-yawan dire. Pag-usab na mo. Mga bana, mag-usab na po. Indang tanan mag-usab. It is all about martyrdom. Ang kanading pag-usab sa tong tanas, ako kayo nag-impact sa inyong atong pamilya. Unang kita nga niya din ni karon, wanay challenge na to. Nga, dili lang tamo biya sa, ready mo biya sa tong panimalay, ready sa tamo biya sa bati na tong agawi para sa kaayuhan sa imong mga anak, para sa kaayuhan sa imong pamilya, para sa kaayuhan sa atong parokya, para sa kaayuhan sa tibuok Santa Iglesia. Amen? Nya human na to, after sa final blessing, mag-bless ko sa inyong religious items. Hunya mananghid sa kong Father, mag-anointing of senses ra ko ninyo, kamura may mo himo. Unya maghimo lang ko prayer of deliverance with the permission of Father. Mananghid pa ko. Manay pakapin ako ninyo. Kay mo palit mo ginamos. Doon na may pakapin una. No, kalit mo ginamos, pakapinik una ter. No. Munang pakapinan mo nako with the permission of our parish priest, Father Lucas. O I hope nakatun mo karon. Di man ako masulti ang tanan niya. Abi ninyo, ang simbahan, 1,991 years old na. Di matabang ni mugtuog o sa kaadlaw. Ngun anak ka, full of wisdom and knowledge and truth ang simbahan. Tumpakpakan to simbahan, be. Unang katawhan sa Diyos, nga niya din ni karon, ayaw ninyo biyae ang simbahan. Kay unyong gibiyaan ang simbahan, inyong gibiyaan si Kristo. Okay lagwa mo kay baw. Unang daghan na kayo namalik karon sa simbahan. Kita mo sa mga post nako, si Brother Amik. What's the apelido of Brother Amik? Kalimot ko siyang apelido. Si Brother Amik, number 1 nga kritik sa kuha. Siya usa ka SDA, Seventh-day Adventist. Karon, hinay-hinay na siyang gihatag ang katikism. Kay by birth man siyang SDA. Nya karon mobalhin na siya Katoliko. Amen. Wa mo ta manghatag nilag bugas, wa mo ta manghatag sardinas, kay ang kalainan kuno sa pari ug sa pastor mao ni. Sa kalainan sa pari ug pastor, ang pastor magdag bugas. Magdag sardinas. Magdaog scholarship program. Ang pare, way dang bugas. Sirag pamaligyag ticket.
Sirag kulikta. Tinoo dili. Look. Para sa simbahan. Amen? Kaya ang pari, wayda. Waydang butang. Kung saan pari? Waydang butang. Ang da sa pari, ang tag-iya sa tanang butang. Amen? Itong pakpakan si Father Lucas. Si Monsignor Rocha. Sakto na ko? Rocha? No. Ay, bali na po, no? Si Monsignor Rocha. Kay sila rin makahatag ninyo sa tag-iya sa tanang butang. Ang pan sa kinabuhi. Nang hangyo ko ninyo, kato makaluhod, isa na ko, luhod mo. Kato pong di nakaluhod, exempted na mo. Kaya base ninyong luhod ninyo, di na mo katindog. No. Inyo kung pasangin dan kana yung parian na mo na nagkaingon. Nagsige na po kog luhod ron. Exempted na nang dunay mga sakit sa tuhod. Kita mga himsog pa, kneel down. Unang sa Pilipos, Kapitulo 2, mangluhod ang tanang binuhat. Ano? Mangluhod ang tanang binuhat sa langit o sa yuta. Sa pagsimba sa Ginoo. Muna na siya. Unang iisa. Si Kristo naman na. Una nga, bless kay taron. Ang inyong pamilya, bless kaayo. Labi na, kung dad-o ninyo, nya ikatikais ninyo, ang tibok na tong pamilya. Ganun na ata sa simbahan, na iuban, maunan ang simbahan, kay bag-og sakyanan. Uy. Kung wa mabag-ong sakyanan, di kasimba. Napoy uban, bag-uog sa nina. Maunang ni simba. Nga inutang pa sa ukay-ukay, nga hangtod karon wa pa mabayri na. Nga anong ni Anita din, dili tungod kay bag-o ang atong gamit. Anita, tungod kay gusto tang magbag-o. Kay ang ginuuray makabag-o na tong tanan. Di kabag-o ang tao sa imuha. Only Jesus, because Jesus is the only Savior and is our only Lord. He is the only Savior and our Lord. Amen? Unang karong Advento, duol ta ni Kristo diha sa iyang sakramento. Mangumpisal ta. Yun na po itong mga pari yati ni Patatarwin daghan na kayong nangumpisal. Kapoy na miyani. Kaya ang ubang pari, pungot mangumpisal ang uban. Nga naman, wak mo po stipend, confession. May maning misa kay daghag stipend. Pero it is martyrdom. Sa tanang mga pare. Ginan ko sa pare, ikaw ba? Ikainom danan daghan ang umpisal na ko. Salamat ka kay bayad-bayad na si mong sa. Hindi ka pag-umpisal, madubli yun ang sa. Mo. Sa mo ba? So, bayad-bayad na sa lingkod diha. Kanang sa office na to, Thursday, open ka pong office na to, isagwa ko dito. Ito na may mga pare dito. Ako na, bayad-bayad na siyang sa ha. No. Ciao, Father. No. Bawa pilar ron ka pare ito dito, nabayad silang mga sa, aduha, no. Di na magsiruhan. Pwede nga, ang pare na may makahatag sa sacrament, wala may mahatag ninyo. Material nga butang, wala. Labaw pas material nga butang. Kundili, ang grasya sa Ginoo nga maghatag ka ninyo, kalinaw, kaligon, o kadasig. Siya rin makahatag natog kadasig. Mura ng cellphone ninyo, kanang cellphone ninyo. Kasi may tabo ng cellphone ninyo. Kung malubat. I-charge. Kung lubat ka, matawagan ka. Makatext ka. Makakonta ka. Dili. Nga naman, lubat. Kasi bato ni mo. Charge. Kung nakamong karon, dili lang mo, napo iba ni Simba, pero 1 bar. Na-charge po, pero 1 bar. Wala kabantay yung mga buutan ka ni Soder eh. Mamalikas, nag-abot na to. Yawa, piste. Kana mga tawanan, na-charge na 1 bar. Mga tawa rin mga 1 bar ay na. Unsa ni pangayoon na to karon? Ganahan di mo yung cellphone 1 bar lang. Unsa ganahan ninyo? Full charge jud. Una nga kun ang pulong sa Ginoo ato nang dadon bisan asa ta
full charge ka, dili ka dali malubat. Kung sa may nitabo na to ron, dali ta masuko, dali ta magdumot, dali ta mapungot, dali ta mangluod. Ngano? Mabawtag lubot. Tinoo lili. Sa bag-upang choir, kompleto jug kining uniform. Sa kadugay na, wa na uniform. Ngano man? Nang luod sa ilang organista. Ilipak ko ninyo, tinuod ko ninyo. Sa una, daghang ang minister. Karon gamay na. Ngano man, ni gamay naman. Daghan na ang naigamay. Nganong, dali man ka masuko sa gamay nga rason. Dali ka mapungot sa gamay nga sayop sa imong bana. Yung mo mga tanang ano? Naatay gamay. Yang nagwali, naapoy dako, no? Yan naman, mutuumog sa dili, kitang tanan, dili ta perfect. Okay man na? Daghan tag kakulangan. Okay man na? Doon na may kuwang? So, ako sad, doon na kuwang? So, kitang tanan? Kuwang-kuwang. Munang ni Ari si Kristo, kay kuwang man ta. Munang, tanawa ang cross. Unsa may meaning, unsa may symbol sa cross? Unsa may mathematical meaning, ana? Plus, addition. Kay siya ang mudugang sa atong pagka, kulang-kulang. Nya karon layo pa ta ni Kristo, kuwang-kuwang pa ka. Yan ay matapad, layo pa ba kang Kristo? Kuwang-kuwang ka. Munang katong inyong mga bana ngawa din, kuwang-kuwang. Pagkaluoy sa pamilya ko ng inyong mga bana. Unsa? Munang dadaayod sila sa misa. Kay aron, dili na sila kuwang-kuwang. Pangutan-an imong tapad, unsa man imong bana, kuwang-kuwang? Maluoy tan mo sa inyong bana, parang makumplito. Di ba? Kinahanglan ta ni Kristo. Una nga, gawas nga makumplito inyong bana kung muari sa ni Kristo, mutaas po nilang kinabuhi. Tanawa, nagsurvey ko dito, ang mga tag-as kinabuhi, mga babae. Tinoo dili. So, ay mag-survey sa cluster lang ninyo. Ang daghang byuda dire. Nay byuda? Nansap ko na ba? Nay byuda? Nay byuda? Ayan, sap. Ay, kulo. Atong pangitaan. Ubay yung byuda, no? Atong pangitaan afam. Kaya man lang mabinifaktor na to dire. Mahuman atong kumbinto o ang atong simbahan. Ya, go. Tanawa. Paano nyo dad, adalin namatay inyong bana. Munang kanang napay bana, gusto mo mutaas sila kinabuhi? Padad, simba ka nun. Kaya kung nagplano na po mulain, ayaw pa simba. Kaya doon na mo'y text-mate. Ayaw pa. Panugal lang ledoy. No. Dali ra na mamatay. Hindi ay isulti na ko mga safety. Nag-week service sila. Wala, naghantak dito. Buhi, hari, patay. Hari, patay. Way mga tog, ang mga kuwang-kuwang. Parusaryuhan na. Di na ganaan mo rosaryo. Tinoo dili. Hari, patay. Kadang tulog kalingin bitaw. Piso sa 25 centavos. Hari, patay. Hari, patay. Ilang gihalad ang kuwang-kuwang man. Just imagine ilang gihalad ang taas nga oras, ang taas nga panahon sa lingin, sa kwarta. Ang ilang Diyos mo na tong tulog ka, sinsiyo. Wa ito. Pero parusaryuhan na, natog! Tinoon nila, pasimbahan na. Pero, pasugalan na,
Bisan alauna nga to sa alas 5, hari patay! Hari patay! Yawa may tog. Pagkasunod adlaw, nag-drive og tricycle, nakatog, patay. Ang kuwang-kuwang. Uy. Una nga, niining atong recollection karon. I hope madasig ta. Kita, di man perfect. Kuwang-kuwang man po ta. Apil po din nagwali, no? Kuwang-kuwang po. Kung mudawat ta nga kuwang ta, si Kristo di ay musupply nato. Unang muluhod ta, indot kaayo kung muduol mo sa pari, muluhod mo sa confessional box, it is a sign of humility. And the Lord will add you graces, will add you additional strength, will add you inner peace. Nga dili mahatag sa kwarta. Dili mahatag sa gahum, dining kalibutana. Dili mahatag sa tao. Mahatag lang ni Kristo. Ang tao, ang Diyos nga nahimugso, nahimong tao. Sama kanato. I hope madasig mo niya. Follow and subscribe mo sa Facebook page. Pwede mo mahimong subscription. Ya, subscribe mo sa YouTube channel nato. Kay kada si makugbasa, mabasahan po nako ako i-share aron mo widen, mo lawom ang atong pagtuo, paghigugma sa Ginoo. Dili ka buhat kung wa kay gugma. Dili pug ka kahigugma kung wa kay kahibalo. Knowledge is the foundation of all commitment. Knowledge. Kunang katapusan, akong i-share ninyo kining quotation ni kining quotation ni Saint Maximilian Kolbe. Usa ka martyr. Ingon siya, martyrdom is the ultimate act of love. Kining pagtugyan sa tong kinabuhi ngadto sa Ginoo, pagpakamatay para sa Ginoo, it is the ultimate, pinakataas nga akto sa gugma. Dili ka kahimo ana without love. Di po ka kahimo ni anang love, ang act of love, without increasing your knowledge. Because knowledge is power. So, nagsugod ta ganina launa, alas 5 na, nalingaw mo, because knowledge is power. Amen? Wa may nangatog ninyo. Kung na'y natog, kantahan man dyan ako. Libre ra. Pahulay nga dayon ihatag niya. Huwag hayag away pagkapalong. Because sleep is a temporary death. Ano sa to? Sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. Ang paghikatulog, temporaryong kamatayon. Walang kung doon ay natog diha, pasag dira na. Nag-practice, nagkamatay. Pero may natog, no? O ang kamatayon, may permanenting paghikatulog. Manang, martyrdom is the ultimate act of love. Yadugang pa, ningon po si Saint Cyprian in the year 200 to 258, martyrdom is the ultimate proof of love. Martyrdom is the ultimate, pare-parehara sila, ni Saint Maximilian Kolbe. Si Oscar Romero, ningon siya, si Saint Oscar Romero, ningon siya, mag-uni nga martyr, modern saint, modern martyr pod. Asa man to? Ningon si asa man to? Nuwa. Kung notes. Kodigo. Adara. Martyrdom is a grace, not a curse.
Mingon man ta nga, kaluoy sa mga martir, gipang patay, gipang lawag sa leon, kaluoy. Dili day luoy. Bulahan. Martyrdom is a grace. It is not a curse. Amen? Katapusan, si Saint John Meriviani, yan siya, martyrdom, a Eucharist is greater than martyrdom. Balik ako no be? Eucharist is greater than martyrdom because martyrdom, it is shedding of blood for God. It is shedding of offering of men their life for God. Ang pag-ula sa tao, sa dugo, para sa Diyos. But Eucharist is greater than that. Because Eucharist is shedding of God's blood for humanity. Wow. Ang Santos Gamisa di ay labaw pa sa martyrdom. Kaya ang pagkamartiryo, mo man ang pagpaaga sa tao sa iyang dugo para sa Ginoo. Pero ang misa, labaw pa sa martyrdom, mao ang pagpaaga sa dugo sa Diyos para kanimo o kanako. Wow! Atong pagpagan ng Ginoo. Munang kamo nga ni adin ni karon masong rasa inyong kuan Father? Ang misa ninyo kada Domingo 6:30 og 6:30 lang. Oh. Kaya na may mga baryo no nga mas. Ang buhaton ninyo 6 na mo diri. Napoy uban nga 6:30 mo pay pangaligo. Nagwali na si Father Lucas mo pay panglugod. La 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 la. Nya pagpangalawat mo pay unang ni linya. Unsa man ni sinihan? I hope kinahanglan very essential kaayo makasugod tas misa. Gawas lang kung nalit ka kay dunay dili ka white anang di kapugan niya kakulian wa ni matuyo ah. Pero gituyo na po na nimo. O pag ni final blessing, na late pa. O pa'y final blessing, mo pa'y unang mulakaw. Unang karon, I hope, makasabot ta. Unsa kabililhon ang misa. Ang misa ay mao ang pag-ula sa dugo sa Diyos. Para natong tanan. No? Unang dadaan yung mga anak, inikalawat nila sa lawas ni Kristo, muna ang pahan nga di madunot. Pahan nga di madugta. Pahan nga di malata. Ako ang pahan nga gikan sa langit, matod pa ni Kristo. Ug ang pahan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Mao ang akong dugo para sa kinabuhi sa kalibutan. Busa kamong tanan nga ni adin ni karon. Human sa tong misa, I hope dili mo one bar. I hope full charge mo. Kaya mong tapan sa manay mo, 1 bar. Nag-abot ni mo dito, nahubog na imong bana, full charge na ba ko? Full charge na ba ko? Full charge kay ko ron. Ang lubat kini ka, dali ra ka masuko, dali ra ka magdumot, dali ra ka mangluod, dali ra ka mahiubos. Kay, nisimba ka, pero ang imong hunahuna, wa diri. You are physically present, but mentally absent. Na unsa na katong ang inuunan, wala ba ito na kumatabon niya sa akong iring. Unya nga akong anay, wala ba dito na ako malawig yung kugalasing ko rin ng kutob. Sa pagpantanong, urasa makuman. Uy!